Niining panahon nga ang putling ebanghelyo gihagit sa mga hiwi nga pagtulunan. Kinahanglan mubarog ang mga tinunan ni Kristo sa pagpakigbisog sa paglaban sa pagtuo nga makausa ug alang sa tanang panahon gihatag sa Dios ngadto sa iyang katawhan. Maoy hinungdan nga namugna kining tulumanon ang putling ebanghelyo. 30 minutos nga pagsabwag sa tinuod nga ebanghelyo kauban ni Pastor Jeremias Hangad. Ang putling ebanghelyo tulumanon nga gihatod kaninyo sa Unidos Community Bible Fellowship sa Unidos Plaridel, Misamis Occidental. Ang putling ebanghelyo, ang putling ebanghelyo, ang putling ebanghelyo. Mayong hapon, Unidos, Plaridel, Calamba, Baliangaw, sa Pangdalaga, Rizal, Lupisayna, ug kutob sa tanang gidala sa Ginoo sa pagpaminaw niining atong programa nga giuluhan og ang putling ebanghelyo. Sa makausapa kini ang inyong igsuon og higala sa kahanginan si Pastor Jeremias Lauri Hangad sa Unidos Community Bible Fellowship. Dinuyugan sa iglesia nga nag-sponsor niining atong programa ang Salitran Covenant Bible Church sa Barangay Salitran, Dakbayan sa Dasmariñas, probinsya sa Cavite. Akong gipaabot ang akong pagpanimbaya sa akong lolo nga si Isabelo Lauri Sr. sa New Look, Plaridel, ug kang Ma'am Priscilla Madura and her husband Sir Dodoy Madura nga nag-text nako informing me that they are following our program dinhi sa kahanginan. Ang atong teksto ning takna sa kahaponon makita sa Roma Kapitulo 1, versikulo 1 hangtod sa 4. Pero ang focus sa atong pagpamalandong ning takna sa kahaponon diri lang sa versikulo 1. But for the sake of context, we will read until verse 4 of Romans chapter 1. Ang giingon diri, si Pablo nga ulipon ni Hesukristo, gitawag aron mahimong apostol, gilain alang sa maayong balita sa Dios, nga iyang gisaad sukad pa kaniadto pinaagi sa iyang mga propeta sa balaang mga kasulatan, mahitungod sa iyang anak nga gikan sa binhi ni David, sumala sa unod, o gipadayag nga anak sa Dios, nga adunay gahom sumala sa espiritu sa pagkabalaan, pinaagi sa pagkabanhaw gikan sa mga patay, ug kini mao si Hesukristo nga atong Dios. May the Lord bless the reading and hearing of His word. Ang nagsulat sa basahon alang sa mga taga-Roma, mga kahigalaan, si Apostol Pablo, approximately ni adtong tuig 52 hangtod sa 54. Ni adtong hapit na siya mubiya gikan sa Corinto aron ihatod ang koleksyon sa mga hinabang gikan sa mga simbahan sa Macedonia ug Grisya alang sa mga naglisod nga mga magtutuo didto sa Jerusalem. Ang plano ni Pablo, mga kahigalaan, kung mahatod na niya ang mga hinabang didto sa Jerusalem, musunod siya og adto didto sa Roma aron matudluan usab ang mga kaigsuunan sa simbahan didto. Wala kitay tin-aw kaayo nga impormasyon mahitungod sa kahimtang sa iglesia didto sa Roma. Apan niini nga sulat ni Pablo alang sa mga taga-Roma, tataw kaayo nga ang mga miyembro didto naglangkob sa parehong mga Hudiyo ug mga Hintil. So mixed membership daini. Dunay mga Hudiyo, dunapoy mga Hintil sa congregation didto. Ug sa sulat po di Pablo, klaro kaayo ang iyang tumong, mao nga magkatakdo ang ilang mga opinyon mahitungod sa obligasyon sa mga magtutuo ngadto sa balaod sa mga Hudiyo, ang pagkabintaha sa mga Hudiyo ug ang pamaagi alang sa paghingpit o justification sa mga tawo atubangan sa Dios. So doon na ay controversy ang duha ka grupo sa mga miyembro
didto sa Roma. Ang mga Hudiyo nag-insist nga kinahanglang musunod ang mga Hintil sa balaod ni Moses, apan ang mga Hintil nag-ingon nga dili na kinahanglan sa bag-ong kasabutan. So nagsulat si Pablo sa iyang sulat ngadto sa Roma aron magtakdo or magkasinabot kining duha ka nagkasinumpaki nga mga grupo didto, ang partido sa mga Hudiyo ug ang partido sa mga Hintil. Mao nga sa sulat ni Pablo, mga kahigalaan, iyang gigamit ang kahigayunan nga ipasabot gayud og duro ang mga doktrina sa Kristyanismo ug ang relasyon sa balaod ni Moses ngadto sa kinatibuk-ang sistema sa Kristyanismo. So kining maong sulat ni Pablo, mga kahigalaan, mao ang pruweba nga ang membership didto sa simbahan sa Roma, sagol Hudiyo ug sagol Hintil. Kining duha ka partido gidil ni Pablo sa iyang sulat. Unsa ka mahinungdanon ang sulat ni Pablo ngadto sa mga taga-Roma? Mahinungdanon gayud kaayo. Giisip kini sa mga theologians ingon nga constitution of Christianity. Kay ang tanang doktrina sa Kristyanismo nahasulat sa sulat ni Pablo alang sa mga taga-Roma. Ug gikan niini nga sulat na diskubre ni Martin Luther ang bililhon kaayong kamatuoran mahitungod sa justification by faith o kaluwasan pinaagi lamang sa pagtuo kang Hesukristo. Kung atong tanawon ang greeting ni Pablo sa bersikulo 1, ang tendency nato, mga kahigalaan, adto ta mag-focus kang Apostol Pablo ingon nga manunulat. Iyang gitawag ang iyang kaugalingon ingon nga ulipo ni Kristo. Gitawag aron mahimong apostol o gilain alang sa ebanghelyo sa Dios. Ug niini nga pinulungan ni Pablo, mga kahigalaan, makita nato ang iyang pagka mapainobsanon. Wala niya giisip ang iyang kaugalingon ingon nga somebody o ingon nga si kinsa, kundili ulipon lamang ni Kristo. Wala niya giangkon nga siya ang pangulo sa iglesia. Wala niya giangkon nga siya ang vicar of Christ o ang pinakalabaw nga amahan nga midawat sa pagluhod sa mga deboto sa iyang tiilan o paghalok sa mga deboto sa iyang mga kamot, kundili ulipon lamang siya ni Kristo. Apan bisan pag naghisgot mahitungod kang Apostol Pablo ang bersikulo 1, mga kahigalaan, ang tinuod nga focus ni ini nga passage mao si Hesukristo nga matinud-anon kaayong gialagaran ni Apostol Pablo. Kay ngano, mas isentro ba nato ang ulipon kaysa iyang amo? Mas ipasundayag ba nato ang apostol kaysa kang Kristo nga agalon nga nagpadala kaniya? Mas mag-focus ba kita sa gilain alang sa ebanghelyo kaysa Dios nga nagmugna sa ebanghelyo? Dili gayod, mga kahigalaan. Nagtuo ako nga ang pinakaunang bersikulo sa sulat ngadto sa mga taga-Roma mahitungod gayod sa atong Ginoong Hesukristo kaysa kang Apostol Pablo. Mao nga ang atong pamalandong ning takna sa kahaponon nakasentro lamang sa atong Ginoong Hesukristo. Adunay tulo ka bahin ang atong pamalandong ning takna sa kahaponon. Una, ang pagka-Dios ni Kristo. Ikaduha, ang pagtubos ni Kristo. Ug ikatulo, ang tahas nga gihatag ni Kristo. Mudangat na kita sa unang punto, ang pagka-Dios ni Kristo. Ang pagtawag ni Pablo sa iyang kaugalingon ingon nga ulipo ni Kristo, nagpasabot lamang, mga kahigalaan, nga iyang giisip si Kristo ingon nga iyang amo o agalon, hari, Dios ug labawng tigdumala sa tanang mga butang. Sa pagtawag ni Pablo sa iyang kaugalingon ingon nga ulipo ni Kristo, nasabtan gayud niya ang tinuod nga kahulugan sa iyang pulong ingon nga ulipon sa Dios. In fact, gipuli-puli ni Pablo og gamit ang pinulungan nga ulipon ni Kristo ug ulipon sa Dios, interchangeable. Gitawag ni Pablo ang iyang kaugalingon in one occasion as ulipon ni Kristo, gitawag po niya ang iyang kaugalingon in some other passages of the scriptures ingon nga ulipon sa Dios.
For example, sa Colosas Kapitulo 1, versikulo 7, gitawag ni Pablo ang iyang kaugalingon ingon nga matinud-anon nga ulipo ni Kristo. Sa Colosas Kapitulo 4, versikulo 7, gibansagan usab ni Pablo ang iyang kauban nga si Tychicus ingon nga ulipon sa Dios. Sa ikaduhang Timoteo Kapitulo 2, versikulo 24, gipasabot ni Pablo ang tinuod nga kinaiyahan sa ulipon sa Dios. Apan matikdi, ang gisulat sa Tito Kapitulo 1, versikulo 1, diin gitawag ni Pablo ang iyang kaugalingon, ingon nga ulipon sa Ginoo. So, interchangeable ni Pablo kining duha ka terminolohiya, ulipon ni Kristo ug ulipon sa Dios. So, ang bot pasabot, si Kristo, Dios nga makagagahom, Dios nga manluluwas, Ginoo nga labaw sa tanan. Sa iyang pagtawag sa iyang kaugalingon ingon nga ulipon sa Ginoo, giisip ni Pablo ang iyang kaugalingon ingon nga susama kang Moses nga gilarawan usab sa Biblia ingon nga ulipon sa Ginoo. Sumala pa sa Pinadayag Kapitulo 15, versikulo 3. Kaysa tinuod lang mga kahigalaan, wala nay laing ngalan pa sa Biblia nga nahasulat nga dunay ulipon nga mga mensahero. Si Jehovah lang, si Yahweh lang, ang atong Ginoo lamang. Apan si Jesucristo, klaro kaayong nahasulat, ingon nga adunay mga ulipon. Sila si Santiago, Pedro, Jude ug Juan, pulos nila gitawag ang ilang mga kaugalingon ingon nga mga ulipon ni Kristo. So ang but ipasabot ni ini, adunay usara ka konklusyon, si Kristo Dios. Siya co-equal, co-eternal, ug susama sa kinaiyahan sa Amahan ug sa Espiritu Santo. Hinaot nga masabtan kini sa mga kababayan nato nga miyembro sa usa ka grupo nga wala nagtuo nga si Kristo Dios kundili tawo lamang. Si Kristo lamang ang insaktong replika sa buhi nga Dios matud pa sa Hebreyohanon Kapitulo 1, versikulo 1 hangtod sa 3. Mao nga kinahanglang kaniya lamang kita mahimong mga debuto, mga kahigalaan. Nganong mangita pa man kita og lain pang mga ngalan. Sa tinuod lang, walay kalainan ang dulya ug super dulya alang sa mga nakasabot. Pareho ra na sila og actual nga kahulugan ug pareho ra na sila og manifestations. Ang Biblia tataw kaayong nagasulti nga kinahanglang sa Dios lamang kita muhapa ug muluhod sa atong mga pagsimba. Paminawan ninyo ang lain pang mga suporta nga teksto nga nagpamatuod nga si Kristo Dios gayod. Juan Kapitulo 8, versikulo 24, ang giingon diri, mao nga gisulti ko na kaninyo nga mga matay kamo diha sa inyong mga kasalaanan. Matud pa ni Jesus, tungod kay gawas lamang nga mutuo kamo nga ako gayod, mga matay gayod kamo diha sa inyong kasalaanan. Kini nga mga pulong ni Kristo, mga kahigalaan, eko kini sa gisulti ni Jehovah sa Exodus Kapitulo 3. Diin gipaila niya ang iyang kaugalingon kang Moses, ingon nga I am o ako gayod. Niini nga passage sa Juan Kapitulo 8, versikulo 24, giangkon gayod ni Kristo nga siya si Jehovah nga nagpakita kang Moses sa Exodus Kapitulo 3. Ang supreme being nga nagsugo kang Moses nga simbahon siya. Sumatod pa ni Jesus, ang bisag kinsa nga nagdumili sa pag-ila nga si Kristo mao ang Dios sumala sa iyang giangkon, mamatay gayod diha sa iyang kasalanan. Hinaot nga mahigmata ang mga grupo nga nagdumili sa pag-ila nga si Kristo Dios. Daghana sila dinhi sa Pilipinas, mga kahigalaan. Ayaw mugtuo ni anang mga grupuha. Ang ilang pagtulunan makapalaglag sa inyong mga kalag. Paminawa ninyo ang Juan Kapitulo 5, versikulo 21 hangtod sa 23. Ang giingon diri, tungod kay sa unsang paagi nga gibangon sa Amahan ang mga patay ug sila nabuhi, sa susamang paagi gibuhi usab sa Anak si bisan kinsa nga gusto niyang buhion.
Dili maghukom ang amahan sa bisan kinsang tawo, kundili gipiyal niya sa anak ang tanang paghukom, aron pasidunggan sa tanan ang anak. Samara nga ilang gipasidunggan ang amahan. Ang wala nagpasidungog sa anak, wala usab nagpasidungog sa amahan nga nagsugo sa iyang anak. So nganong makahimo man ang anak sa pagbuhat sa mga butang, nga ang amahan lang ang makabuhat. Kini tungod kay ang anak mao ang supreme being, usa sa kinaiyahan, gahom ug kahimayaan sa iyang amahan. Ug nganong gipiyal man sa amahan ang paghukom sa iyang anak, sumala sa gibasa nato nga teksto. Klaro kaayo ang giingon ni Jesus, kini aron ang tanan muhimaya sa anak, samara nga muhimaya sila sa amahan. Ug klaro kaayo ang giingon sa bersikulo 23 mga kahigalaan, nga ang wala nagpasidungog sa anak, wala usab nagpasidungog sa amahan nga nagsugo sa iyang anak. Dili sila tinuod nga Kristohanon. Unsa pa, unang Juan kapitulo 5 bersikulo 20 ang giingon dire, ug nasayod kita nga mianhi ang anak sa Dios ug gihatagan kita niya og panabot aron atong mailhan siya nga matuod, ug anaa kita kaniya nga matuod sa iyang anak nga si Hesukristo. Siya ang tinuod nga Dios. Paminawan ninyo mga kahigalaan, siya ang tinuod nga Dios ug buhi hangtod sa kahangturan. Si Kristo ang gihisgutan niini. So kinsa ang tinuod nga Dios? Klaro kaayo sa atong gibasa. Bisan pagbuklato ninyo ang inyong Biblia karon, si Jesus mao ang tinuod nga Dios, sumala pa sa unang Juan kapitulo 5 bersikulo 20. Ug humandayon sa pagmantala ni Juan sa tinuod nga Dios sa bersikulo 20, iya dayong gisundan ang pag-awhag sa mga nagbasa sa iyang sulat nga likayan nila ang idolatry o pagsimbag laing mga Diyos-Diyos. And what's the connection? Kung wala ka nagsimba kang Jesus, wala usab ikaw nagsimba sa tinuod ug buhi nga Dios, mao nga guilty ikaw sa idolatry. So kining si Apostol Pablo mga kahigalaan, ulipo ni Kristo. Apan dili siya ulipo ni Kristo kaniadto, manluluto siya ni Kristo ug sa iyang iglesia kaniadto. Ug tungod kay dili pa man siya ulipo ni Kristo kaniadto, kang kinsa man siyang ulipon sa una. Well, sumala sa iyang gitestimonyo sa Roma kapitulo 6 bersikulo 6 ug bersikulo 16 hangtod sa 20, ulipon pa siya sa kasalaanan kaniadto. In other words, ulipon siya ni Satanas. Kinsa ang tinuod nga Kristohanon mga kahigalaan? Ang tinuod nga Kristohanon mao ang tawo nga dili na ulipon pa sa sala, kundili ulipon na ni Kristo ug sa iyang pagkamatarong. Kay unsa man ang matang sa kaluwasan nga gihatag ni Kristo sa iyang mga katawhan. Kaluwasan lang ba gikan sa silot sa impyerno? Dili lang kana mga kahigalaan. Matud pa sa Mateo kapitulo 1 bersikulo 21, nganlan mo siya og Jesus tungod kay iyang luwason ang iyang katawhan gikan sa kasalanan. Kaluwasan di ay gikan sa kasalanan ang gitanyag ni Kristo. Dili lang kaluwasan gikan sa impyerno. Tungod kay ang tinuod nga luwas gikan sa pagkaulipon sa sala, luwas usab gikan sa silot sa kamatayon didto sa impyerno. Daghan kaayong mga magwawali nga ang ilang pagpaila-ila kang Kristo sa mga katawhan, manluluwas lamang gikan sa silot sa impyerno. Mao nga daghang gustong maluwas gikan sa impyerno, apan nahigugma gihapon sa sala. Dili ka na ang tinuod nga ebanghelyo mga kahigalaan. Ang tanang anaa kang Kristo, matud pa sa ikaduhang Korinto kapitulo 5 bersikulo 17, nahimo ng bag-ong binuhat. Ang buti pasabot, dili na siya ulipon pa sa sala, kundili ulipon na ni Kristo ug sa iyang pagkamatarong. Mudangat na kita sa ikaduhang punto, ang pagtubos ni Kristo. Ang pulo nga ulipon o bond servant, mga kahigalaan, gikan sa Griego nga pinulungan nga doulos, nga ang buti pasabot, slave o ulipon. Ang mga slaves o ulipon kaniadto, ginapamalit sila sa mga amo.
ug giisip lamang sila ingon nga kabtangan sa ilang amo o property. Mao kini ang pulo nga gigamit ni Pablo sa pag-describe niya sa iyang kaugalingon ingon nga ulipon o bond servant ni Kristo. Kay ngano, gipalit ba ni Kristo ang iyang mga ulipon nga mga magtotoo? Oh yes, dako kayong oo. Paminawan ninyo ang giingon sa unang Korinto kapitulo 6 bersikulo 20. Ang giingon diri, tungod kay kamo gipalit pinaagi sa usa ka kantidad, mao nga himayaan ninyo ang Dios pinaagi sa inyong lawas. Gidugangan pagayod kini ni Pablo sa unang Korinto kapitulo 7 bersikulo 23 nga nagaingon, gipalit kamo pinaagi sa usa ka kantidad, ayaw kamo pagpaulipon sa mga tawo. Ang pangutana, unsa man ang kantidad sa pagpalit ni Kristo sa iyang mga katawhan? Well, gipasabot kini ni Pablo sa Buhat kapitulo 20 bersikulo 28, paminawan ninyo. At timanan ninyo ang inyong mga kaugalingon ug ang tibuok panon, alang kanila gibutang kamo sa balaang espiritu ingon nga mga tigdumala, aron atimanon ninyo ang iglesia sa Dios nga gipalit niya sa iyang kaugalingong dugo. So nakita ninyo mga kahigalaan, dugo ni Kristo ang kantidad sa iyang pagtubos sa iyang iglesia. Gipalit kita ni Kristo pinaagi sa iyang hamili nga dugo. Nganong dugo man? Tungod kay klaro kaayo ang giingon sa Hebrewhanon kapitulo 9 bersikulo 22 nga kung walay pag-aga sa dugo, walay kapasayloan sa kasalanan. Ang sala kinahanglang mabayran, ug ang bayad sa sala matud pa sa Roma 6:23, mao ang kamatayon. Mudangat na kita sa ikatulong punto, ang tahas nga gihatag ni Kristo. Si Kristo ingon nga hari, mao ang naglain o nag-assign og mga sulugoon alang kaniya. Ang giingon sa bersikulo 1, gitawag si Pablo aron mahimong apostol, gilain siya alang sa maayong balita sa Dios. So dili kini inimbento nga ebanghelyo mga kahigalaan, ang tuburan niini nga ebanghelyo ang Dios mismo. Apan mas hisgutan nato sa mas lapad nga paagi, ang ebanghelyo karong sunod semana, maluoy ang Ginoo. Apan karon, kinahanglang masabtan sa matag usa sa atong mga tigpaminaw nga ang tanang magwawali, pulos mga tinawag. Dili mahimong muwali ang dili tinawag. Paminawan ninyo ang Roma kapitulo 10, bersikulo 13 hangtod sa 15. Ang giingon diri, tungod kay ang tanang nagatawag sa ngalan sa Dios maluwas. Apan unsaon man nila pagtawag siya nga wala nila tuuhi, ug unsaon man nila sa pagtuo kaniya nga wala nila madunggi, ug unsaon sa pagkadungog nila kung walay magwawali, ug unsaon nila sa pagpangwali kung wala sila gisugo. So nakita ninyo mga kahigalaan, dili mahimong makawali ang usa ka tawo kung dili siya pinadala, kung dili siya sinugo. Ang konsepto niini mao ang paglain sa Dios sa pipila ka mga katawhan aron sa pagwali sa ebanghelyo. Jutay lamang ang gitawag ingon nga mga apostoles. Apan ang tanang Kristohanon gitawag sa Dios gikan sa bagang mga katawhan sa tibuok kalibutan aron mahimong balaan sa iyang atubangan. Sumala pa sa Efeso kapitulo 1 bersikulo 4 hangtod sa 5. Gitawag kita sa Dios ngadto sa pagpakigsandurot ni Hesukristo. Sumala pa sa unang Korinto kapitulo 1 bersikulo 19. Gitawag kita sa Dios aron makabaton og kalinaw ingon nga resulta sa kapasayloan sa atong mga sala. Sumala pa sa unang Korinto kapitulo 7 bersikulo 15. Ug dugang pa, gitawag usab kita sa Dios aron mahimo kitang putli. Sumala sa unang Tesalonica kapitulo 4 bersikulo 7. Paminawan ninyo, tungod kay wala kita gitawag sa Dios alang sa kahugaw, kundili alang sa kaputli. Mao nga manubag gayod sa Ginoo ang tawo nga nagpaila nga magtutudlo kuno siya. Ug klaro kaayong nagbiay-biay sa Facebook sa atong mensahe dinhi sa kahanginan nga nag-ingon,
Ang ilhanan kuno sa tinuod nga pagtuo matud pa niya mao ang pagtuo nga wala nang ginahanglan og ilhanan. Unsa? Wala nang ginahanglan og ilhanan ang tinuod nga pagtuo, samtang klaro kaayo ang giingon sa Biblia nga ang tinuod nga pagtuo mamunga gayud og kaputli ug pagkabalaan. Si Kristo naman gani mismo ang nag-ingon nga mailhan mo sila pinaagi sa ilang buhat. Manubag gayud sa Ginoo kanang tawhana. Ug makasubo kaayong pamalandungon nga daghan usab ang nagtamod ni anang tawhana. Tungod kay maayo man pud kunuhay mamaba. Mugamit pud kunuhay og bersikulo sa Biblia, apan lukso-lukso ug pudyot-pudyot nga bersikulo mga kahigalaan. Ang mga bersikulo lamang nga haum sa iyang pinalanggang doktrina ang iyang pudyuton at the expense of other stronger passages of the scriptures that go directly against his false doctrines. Usbon ko mga kahigalaan, ang ilhanan sa tinuod nga pagtuo mao ang bunga sa pagkabalaan ug kaputli. Ug klaro kaayo ang giingon sa Hebreohanon kapitulo 12 bersikulo 14 nga kung wala ang pagkabalaan dili makakita ang bisan kinsa sa Dios. Mudangat na kita sa mga aplikasyon. Unsa man ang mas gihatagan og bili ni Apostol Pablo, mga kahigalaan? Ang iyang pagka-apostol o ang iyang pagkaulipo ni Kristo? Tinuod nga apostol si Pablo, apan wala niya giuna sa paghisgot ang iyang pagka-apostol, kundili ang iyang pagkaulipo ni Kristo. Tungod kay sa wala pa siya gitawag ingon nga apostol, gitawag una siya aron mahimong ulipo ni Kristo ug sa iyang pagkamatarong. Kami nga mga pastor, mga kahigalaan, sa wala pa kami gitawag ingon nga pastor, ulipon una kami ni Kristo ug sa iyang pagkamatarong. Ang ulipon dili tag-iya sa iyang kaugalingon. Ang amo mao ang nanag-iya kaniya. Pagkabililhon bagayod kung mahimo kitang ulipon sa Dios nga puno kaayo sa grasya, gugma ug kaluoy sa iyang mga ulipon. Alang sa mga magtutuo, kinahanglang mudulot sa atong kasing-kasing ang kamatuuran nga dili kita ang tag-iya sa atong kaugalingon. Gipalit kita ni Kristo sa kantidad sa iyang hamili nga dugo. Gitubos kita ni Kristo gikan sa pagkaulipon sa sala aron mahimo kitang ulipon kaniya ug sa iyang pagkabalaan. Dili tanang Kristohanon tinawag aron mahimong magwawali. Apan ang tanang Kristohanon gitawag sa Dios aron mahimong putli ug balaan diha kang Kristo. Alang sa mga nagdahom nga sila naa kang Kristo ug tinuod nga magtutuo apan walay bunga sa pagkamatarong ug pagkabalaan ug kaputli, hinaot nga pamalandungan ninyo ang mensahe ning takna sa kahaponon. Kung klaro kaayo nga ang inyong kinabuhi wala gayoy ilhanan sa usa ka tinuod nga magtutuo, pag hinulsol sa imong sala higala, dangop kang Kristo ug pangayua kaniya nga himuon kang tinuod nga magtutuo nga dili nagpakaaron ingnon. Alang sa mga wala pa kang Kristo, hinaot nga pamalandungan ninyo ang inyong kaugalingon, nga kung dili pa kamo ulipon ni Kristo ug sa iyang pagkamatarong, ulipon pa kamo ni Satanas, ulipon pa kamo sa kasalanan. Hinaot nga biyaan ninyo si Satanas, hinaot nga hinulsulan ninyo ang sala ug mudangup kamo kang Kristo, tungod kay siya lamang ang makahugas sa tanan ninyong mga sala pinaagi sa iyang hamili nga dugo, ug makapasaylo sa tanan ninyong mga kasalanan, past, present, and future, pinaagi sa merito sa iyang dugo, nga giula didto sa krus sa Kalbaryo. Ibalhin ang imong loyalty karon, higala, gikan kang Satanas, ngadto sa atong Ginoong Hesukristo. Amen. Hangtod dinhi lang kita taman sa atong pagtuon karong taknaa tungod kay wala na kitay oras pa. Sa makausap pa, giimbitar ko kamo sa pagtambong sa atong panimbahon ugmang adlaw, adlawng Domingo, adlaw nga igpapahulay, alas 2 sa hapon sa panimalay ni Winstro ug ni Conchita hangad sa Unidos. Daghang salamat. Therefore, if anyone is in Christ, he is a new creation. The old has passed away. Behold, the new has come.
All this is from God, who through Christ reconciled us to himself and gave us the ministry of reconciliation. That is, in Christ, God was reconciling the world to himself, not counting their trespasses against them, and entrusting to us the message of reconciliation. Alang sa dugang nga mga pangutana, mahimong mo text kang Pastor Jeremias hangad sa 0935 744 3030.